Balitang Espesyal. Lalaki sa Russia nagpapriso aron dunay kapuyan. Itong sa taong istorya nini pinaging katropang Rayback. Mas gipili sa usa ka lalaki sa Russia ang mapriso kaysa magpadayon og pangita og trabaho aron na dunay libre nga kapuy-an og pagkaon adlaw-adlaw. Ang lalaki nga giilalang sa ngalan nga Oleg, 20 anyos ug nakaagi og military service na sagmuyo human mapakya sa sunod-sunod nga job applicant sa UFA. Tungod kay wala na siya kwarta og kapuy-an mga katropa, nagplano siya nga magpapriso na lang. Tungod niini miadto si Oleg sa usa ka hotel og nagbahad nga dunay bomba sa iyang backpack apan wala tuo sa mga staff. Dayon miadto siya sa airport terminal og misinggit nga adunay bomba apan sa dihang nasuta sa security nga walay explosive sa iyang bag, gilayon siyang gidakop. Giangkon ni Oleg nga imbentora niya ang bahad aron mapriso. Human mapamatud-an sa psychiatric evaluation nga normal ang iyang pangisip, gihukman siya sa korte og 3 ka tuig ug 2 ka buwan nga pagkapreso sa penal colony. Eksakto sa iyang plano nga adunay mapuy-an og pagkaon 2 ka beses kada adlaw. Kuya sa digyan trip na. Anyway, sa atong mga katropang kalalakinan, para kondisyon yun ka permi ibabaw sa kama, pag turbo mga ikala, labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o niya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo, safe ni mga katropa. Tungod kay aprobado sa FDA, nga doon ay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos, sa dili pa inyong labing-labing, pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, katropang Raybacks, alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita.